Good morning po. Morning. Halatang halata na nasa Lent nata kay atong gospel, although daghan kay siya mga messages, pero at the end nakafocus siya sa Lenten season, no? Sa Lent. So siguro mag-point out lang kung isa ka aspect sa gospel nato karon. Una, ang gospel naton nag-remind sa toa about sa repentance, no? Sometimes dili siya easy sa toa na maghingi ng sorry, no? Sometimes pag manghitag sorry, mafe-feel nato na marupok tayo, no? Na mahina tayo. Pero in contrary pala, once na nangingi tayo ng sorry, maging strong tayo, no? Okay, once na mangingi tayo ng sorry, na free na to atong sarili, no? No? Okay, sometimes sa atong relasyon sa isa't isa, sa pamilya, palag if walay repentance among us, walay harmony sa atong pamilya, no? Kung dili ta kabalo mo maghingi og sorry, sometimes yun natin mag-istorya sa within our family kay wala man, naon ang pride, no? Sa atong work pod, pag walay repentance, di ta ka work og maayo. Kay unahon man nato gusto natin ipakita na kita ang pinaka number one. Pero pag may repentance within us, so maka-work kag tarong, no? So, ang gospel na to karon nag-remind sa to na kailangan nato manghingi ng sorry. Kay true sa pamagitan ng sorry, makakatag strong, no? Makakatag lakas na makagoon sa tong kinabuhi. And lastly, ang repentance kinahanglan nato kay mao ni siyang way na mapalapit ta sa Ginoo. Kay once na mga itag sorry sa Ginoo, marinyo ang atong spiritual life at the end mapaduol tag maayo sa Ginoo. Siguro, sa personal na reflection nato, while padulong ta sa tong work, padulong ta sa balay after sa misa, i-ask nato tong sarili. Unsang repentance ang akong dapat buhaton para malipayon ko? Aside sa mga sorry sa Ginoo during confession, asa ko mga sorry? Siguro mag-need na ako mga sorry sa akong mga kauban sa pamilya. Kaya akong words not good, no? Atra kayo, nasakitan sila. Siguro mga sorry sa akong asawa or sa akong husband kaya nakahimo og something nga naguba mong relasyon. Siguro mga sorry sa akong mga kauban sa work kay nakoy nabuhat nga dili maayo nga dili na may maka-work og maayo, no? So nato sa atong assignment karon about repentance. Asa ko mga sorry outside sa Ginoo.